Baga nga aso ug kalayo ang makita sa ibabaw nga bahin sa duha ka andanang nga building sa Block Tienda Public Market, Poblacion, Taranto, Agusan del Sur, kaganinang alas 12 sa udto. Sa inisyal nga imbestigasyon sa Bureau of Fire Protection, una miulbo ang kalayo na ay nakadungog og buto sulod sa usa ka kwarto sa nasunog nga gambalay o gidudahang nga faulty electrical wiring nga posibleng naay guna nga wire sa kuryente ang sinugdanan sa kalayo. Regarding sa nahitabo nga sunog ganina sir, base sa mo ang initial nga investigasyon sa palibot, ang sunog naamang ko daw ni buto nga sa ilahang kwarto dapit. Base sa mga tao, kasupod nga kwarto nga din nadungog nila ang buto. Base sa iyang anak, nakuan ko na sa kuryente. Apil sa mga nasunog nga tanan ang dry goods store, bake shop ug sari-sari store. May kanad pa ang kalayo sa mga katapad nga tindahan. Gibana-banang 200,000 pesos ang danyo sa sunog. Dagan kayong salamat sa atong mga kaubanan kasikbit nga mga municipalities sa ilahang mapikon nga pagresponde sa among or pagtubag sa among tawag. So nagpasalamat gid mi kay kung wala sa ilahang tabang posible gid nga mahurot ang usak linya sa to ang Block Tienda kay kini gama man lang kini sa kaning mga slight materials. Alas 2 sa hapon, gideklara ang fire out sa mga bumbero. Palawman pa pag-ayo sa BFP ang investigasyon aron matino gyud ang tinuod nga sinugdanan sa kalayo. Arjun Sabalde Ramones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe.